Panginoon sa makausapa maayong buntag kanatong tanan. Ang atong ebanghelyo gahis naghisgot kini og usa ka lugar. Iyang gipakita diri ang pagsulod niya sa iyang lugar. Ang pangutana, unsa ang tuyo sa mga tao nga niadto man sila didto sa balay nga giabutan ni Ginoong Hesukristo? Pagkaon ba? O pasalubong? Tungod kay nganong nangadto man gid sila? Tungod kay nakita nila didto nga anaa ni Kristo ang kahayag, anaa ni Kristo ang kadaugan, anaa ni Kristo ang kapasayloan. Ang maong gidala ni Hesus nga mga sa iyang pag-uli mao gayud ang pulong sa Dios. Nakita ni Hesus nga ang tanan nga anaa didto nakadungog ug nakabati sa pulong nga gisulti ni Hesus sa pulong sa Dios. Adunay mga tao nga nahiuban didto nga kulang og pagtuo. Nga sa ato pa nahiuban nga dili walay pagtuo. Kay nagingon man nga si Hesus ang iyang gisulti. Nagsulti sila nga si Hesus ba makapasaylo og sala. Nga tao raman unta siya. Nasabtan ni Hesus ang ilang ginuhuna. Sa Marcos 2 kapitulo 10, karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahom sa pagpasaylo og mga sala. Gipakita ni Ginoong Hesukristo kanila. Tungod kay adunay uban nga mga tao nga atua didto nga nagduha-duha. Ang ilang mga una-una dili huna-huna ni Kristo. Tungod kay nakita nila nga tao lamang si Kristo. Pangutana, unsa man ang atong ibalos sa kaayo nga gihatag sa Dios kanato? Ang iyang kaayo ang kinabuhi nga gihatag kanato. Kinahanglan atong hinumduman nga kung wala ang Dios, wala gid kitay mahimo. Karon mga panahon na, daghan kayong mga trahedya nga nanghitabo. Pero makaingon ko nga, salamat sa Dios. Tungod kay ang mga panghitabo, kita nga ani sa lugar, gilikay kita. Buyno ni abot ang mga bagyo diri sa ato, pero hinungaw lamang. Makita nato mga kaigsunan nga ang mga katawhan nga gahapon nakauli sila nga naghatod og hinabang nga naakay kauban nga driver nga naistorya nga gisakitan gid kuno siya sa pulong sa bata nga iyang naistorya. Nga paghatod nila sa hinabang niingon ang bata nga, nay, dili na sad ta maglugaw. Mukaon na sa tagkanon. Kay gikan ka buntag udto hapon, maglugaw lamang sila kay ang 1 kilo kung lungago nila hurot. Pero kung lugaw nila, 5 pa nila kana kay lugawon man sa gulan magtubig daghan. Matupan niya, gisakitan siya. Matupa subo kay nga palandungon ang ilang mga balay didto natubog sa tubig. Dili mo awas. Matupay na ang ilang mga lubi dito, nangapunggol tanan. Unsa may ilang mahimuan, ilang basakan, puro tubig. Mga igsoon, makaingon ko nga, salamat sa Dios. Kita dinhi sa atong syudad sa Hingoog. Agud na kaingon sad ko nga, tungod sa tingali, tungod kay daghan kay mga katawhan, nga mainampuon, daghan kay mga katawhan, nga mga Kristohanon, niini nga lugar.
agud ilikay kita. Sa una hinumduman ako ang niaging bagyo nga kita gid unta ang masintro. Pero nilikay tungod sa atong mga pag-ampo, mga igsuon. Tungod kay ang Dios gitan-aw niya ang tao nga matinud-anon ka sa imong gihimo. Ilikay kagayod niya sa mga tadya. Bisan ako gani nga ga-rescue, uban ko sa rescue. Naggikan mi diri, padulong mi dito sa Purtulin. Nakita na ko diri nga wala gihangin, pero pag abot na mo dito, pagkakusog kay sa hangin. Nga bisan gani magtindog ka sa karsada, pwede ka paliron. Pero pag abot diri, mingaw. Murag, maayo gid kay ang Ginoo. Pero niabot yun. Tinuod, niabot ang kuan. Pero wala gid kay kita na apektahan. Pero mga igsuon, ang uban nga lugar, luoy kayo. Isa lang kahapak sa hangin. Hurot ang ilang tanan, mga atop ng lupad tanan. Man mao kini mga igsuon. Nga ang ato dayong pag-alagad sa Ginoo, dili gid makawang diha sa iyang atubangan. Mubalik ta sa Ebanghelyo. To, ang upat ka tawo nga nagyayong sa masakiton. Kung katong upat ka tawo nga nagyayong, kung wala sila'y matuo, kung wala sila'y gugma, kung wala sila'y kalipay sa pagbuhat, kung wala sila'y gugma mga igsuon, dili gid nila masaka ang paralitiko dito sa atop. Aron lamang ituntun tungod kang Hesus. Tungod kay pareha silang upat. Dunay pagtuo. Dunay paglaom nga ang ilang gihimo makahatag og kaayuhan sa ilang igsuon. Munang akong gipamalandungan kini nga kinahanglan di ay nga ang atong pagbuhat sa maayo adunay kahimuan dili lang sa atong kaugalingon kundi sa uban usang katawhan. Mo na mga igsuon nga sa atong pagpangalagad ang Dios nagtan-aw dili gyud sa kinagawasan sa atong kinabuhi kundi gitan-aw sa Dios ang sulod kay sa atong paghimo ni ana ganti ang Dios ra gyud mao'y nasayod. Sa atong salmo, sa Salmo Kapitulo 88, versikulo 17, gihatagan mo kami og dagko nga kadaugan tungod sa imong gugma. Gihatag sa Dios. Unsa man, makaingon ba kita sa kaugalingon tungod kay ang atong salmo nag-ingon dagko nga mga kadaugan, wala mahitabo sa ato, mga igsuon. Nahitabo kini kanato tungod kay ang kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato dili paigo sa mga bahandi nini nga kalibutan tungod kay kita anhi pa karon gihatagan kitag kusog sa Dios, gihatagan kita niya og lamdag sa tong kasing-kasing aron makapadayon kita pagpangalagad tungod kay ang Dios gugma man. Ang Dios naghatag kanato og kadasig mo nang sa atong pagpangalagad hinumduman nato nga dili gayud makawang ang atong mga ginahimo. Mga igsuon ko ni Kristo, ang pagbuhat sa atong mga plano atong iuban ang Dios kanunay. Sa atong plano sa kinabuhi ang tanantang pagahimuon Diyos kanunay tang ikauban sa buhat niini. Kay siya andam sa pagtabang labi na katong tao nga nagduol ug nagdutdut kaniya kay siya lamang gayud ang atong sandiganan. Sa mga panahon nga dunay pagsulay, siya lamang ang nasayod sa pagsulbad ni anang tanan. Busa gidasig kita nga ang tanan nato nga mga problema sa kinabuhi, pinansyal man, mga espirituhanon nga mga butang o unsa pa nga kana
nga gikita mo sa imong kinabuhi, panghayua sa Dios. Dili gid makaawang. Kung tinuod ka kay ang Dios, tan-aw niya kung unsa gayud ang motibo sa imong kasing-kasing. Ang pagpangayo kaniya, nahibalo ang Dios. Bisan pagani sa dili pa nimo ilutok sa imong baba. Akong itestimony gamay sa akong kaugalingon. Nag-ingon ko sa akong kaugalingon nga, Lord, kanang karon 2022 gusto na ko nga. Kanang mangayo unta ko. Naitaw akong gitumbok ba nga ingon ko nga kana siya nga tawo muhatag na kog sapatos nga bag-o. Kay para sa akong pag-share ba nga kay daan naman akong sapatos. Gusto na ko nga sa 2022 mo bag-o na. Nakoy tawo nga kuan nga Lord, kung mahimo siya. Pero wala pa na ako siya sultihi ha. Trabaho lang ko, buhat ko sa akong gan, isugoon ko niya, buhaton ako. Mga igsoon, kung sa Dios day ka mangayo, gitawag ko niya, niingon din siya, to, gasimba pa ba ka? Hiing ko, oh, sir. Among accountant. Hindi siya na sapatos to. Muna gamita sa pagsimba. So, kaingon din ko nga, Lord, salamat yun. Ang akong gipangayo sa Ginoo ko ni una agod kaingon day ko sa mga kauban ako security dito ko nga maayo gid kayo kung sa Ginoo ka mangayo kay ihatag nimo bisan pa nimo wala pa nimo sultihi ang tao. Mga igsoon, makaingon ko nga imposible pero nahitabo. Karong Domingo magsimba ko, gwapo kay kog sapatos kay hinatag. Ignan pagig ko na itong naghatag na ako nga, kana ang kantidad, ana, 5,000 ka na pero ihatag lang na ako nimo. Sus, lipay kay ko mga igsoon. Munang inana dayon. Nga kung tinudanon lang ta, nga mubuhat sa kabubuhat, ihatag na niya, kanato. Amen. Palihog manindo.